Hello mga kasuginlan, kumusta? Padayon day kong mapasalamaton diha kaninyo sa inyohang padayon usab nga suporta niining atuang gamay nga channel nga mao ang Suginlan ko ikaw. For today's topic, atuang padayon nga hisgutan ang atuang gisgutan nga mao ang kaluwasan. Last time, nagahisgut kita may tungod sa kini ginatawag, makaluwas ba ang simbahan? This time, ato ang hisgutan usab kining usa ka pangutana. Makaluwas ba kanako ang akong mga maayong binuhatan? Tingali, nakadungog ka na nga adunay tao nga nagsulti niini. O tingali ikaw mismo nakahuna-huna og nakapamalandong sa imong kaugalingon. Na ikaw usa ka maayong tao, buutan, matarong, wala nakahimo og bugat nga salaod o krimen, manggihatagon, maluluyon, tingali igo na kini aron nga makasulod ko sa gingharian sa langit. Igsuon, suginlan ko ikaw. Dili igo o dili basihan ang atong mga maayong binuhatan aron kita makaambit og luna dito sa langit. Nganuman, tungod kay kun ang maayong binuhatan di ay makapalangit kanato, wala na lang unta niya gipadala ang iyang bugtong anak nga si Jesucristo nga iyang gisulti dira sa Juan kapitulo 3 bersikulo 16 nga nag-ingon kay gihigugma sa Dios ang kalibutan ug tungod niya na gihatag niya ang iyang bugtong anak aron ang tanan nga motuo kaniya dili mamatay kun dili makabaton og kinabuhing walay katapusan. Unta dili inana ang iyahang pagkasulti nga iyang ipadala ang iyang bugtong anak kun dili iya na lang unta gisulti dito nga tungod sa iyang paghigugma sa kalibutan kanimo kanako kanatong tanan iya kitang gimanduan nga magbuhat og maayo aron makabaton kita og kinabuhing walay katapusan. Pero dili man na mao ang pagkasulti sa Juan 3:16. Ang iyang pagkasulti dito nga iyahang ipadala ang iyang bugtong anak kay nakita niya nga ang bugtong paagi sa kaluwasan maulang gyud si Jesucristo nga mao ang iyang bugtong anak. Kung makaluwas kanimo ang maayong binuhatan kasuginlan, mangutana ko kanimo, pila ba ka maayong binuhatan ang gikinahanglan aron ka maluwas? Isa, duha, tulo, upat, 100, 1,000, 100,000 o 100 million ang gikinahanglan aron ka maluwas? Igsuon ang kaluwasan usa ka regalo o gasa sa Dios. Episo 2, versikulo 8 o 9 nga nag-ingon, pinaagi sa grasya kamo naluwas tungod sa pagtuo. Buot pasabot, kini nga kaluwasan usa ka gasa nga atong naangkon nga libre, walay bayad, dili kini mapalit. Ug kini nga kaluwasan atong naangkon tungod sa atong pagtuo nga diin mao ang atong pagsalig kang Ginoong Hesukristo ug dili pagsalig sa atong kaugalingon na kaayo. Kay kung ang buhat di ay mao'y basihan sa kaluwasan, mahimong walay pulos ang grasya. Wala na untay grasya nga gihisgutan. Ikaduha, ngano nga dili makaluwas ang atong mga maayong binuhatan? Ngano man? Si Propeta Isaias nagsulti sa Isaias kapitulo 64 versikulo 6 nag-ingon siya, ang atong mga maayong buhat o ang atong mga buhat trapo lang siya atubangan sa Ginoo o atubangan sa Dios. Mangutana ko kanimo kasuginlan, aduna ba'y trapo nga limpyo? Wala. Kung moingon kag trapo, hugaw gyud kini. Ingon niini ang atong mga buhat, hugaw atubangan sa Ginoo. Nanuman, tungod kay ang sala makadaot sa tanang buhat kay bisan unsa kamaayo nimo nga tao naa gihapon kay sala. Subot pasabot guilty ta sa sala. Ingon gani ang pulong sa Ginoo sa Roma 3:23, nakasala ang tanan og nahilayo sa himaya sa Dios. Kung moingon ta nga tanan, apil ka, apil ko, kitang tanan nakasala diha sa Ginoo. Ug ingon ang Roma 6:23, ang bayad sa sala kamatayon. Subot pasabot dili gid makatabang kanato ang atong mga maayong buhat. Anuman, ang hugaw nga sanina dili malimpyuhan pinaagi sa dugang nga kahugaw.
Nuluman nato atong mga buhat, hugaw at ubangan sa Ginoo. Maong dili ka pwede o dili nimo mahimo nga gamiton kini nga basihan sa imong kaluwasan. Ikatulo, asa man karon mosulod ang maayong buhat. Kay base nagunahuna ka, naluwas naman dahi ko, pinaagi sa grasya tungod sa kong pagtukang kay Kristo, magpadayon na lang ko sa pagpakasala, dili na lang ko muhimo og maayo, kay luwas naman ko, sayop ka igsoon. Kay ang Epeso Kapitulo 2, versikulo 10, nagsulti, mga binuhat kita sa Dios, o gibuhat kita niya, diha kang Kristo Hesus, aron magbuhat kita sa maayo, nga mao iyang tuyo, alang kanato. Unsay tuyo? Sa Dios. Nga magbuhat kita og maayo. Magpadayon kita sa pagbuhat og maayo. Karon kung buhunong ka, ang pangutana diha, luwas ba jud ka? Ang maayong buhat bunga sa kaluwasan tungod sa imong pagtuo kang Ginoong Hesukristo ug dili kini requirements o entrance fee aron makasulod ka sa langit. Ang maayong buhat usa kini kapag pamatuod nga buhi ang imong pagtuo ug dili patay sama sa gihisgutan ni Apostol James nga nag-ingon siya sa Santiago 2:17, ang pagtuo nga walay buhat patay. So kinahanglan nga pamatud-an nimo nga ang imong pagtuo buhi pinaagi sa imong mga maayong binuhatan. Kay ang pagtuo nga nagluwas mausab ang pagtuo nga nagbag-o ug mubag-o pagyod sa imong kinabuhi kasuginlan. Kana lang og daghang salamat sa inyong padayon nga suporta. Ug unta padayon pa ninyo nga suportahan kining atong gamay nga channel. Daghang salamat ug God bless kaninyong tanan.